Kay may nasab nga pag-uban-uban ini ako nga YouTube channel ang Kristuhanong TV Music ug sa ato nga pag-uban-uban karon ako ka nga gihangyo sa pag-share sa ako nga mga content ug sa ato nga channel ug pag-like ug ingon man na pag-comment sa comment section sa gusto nimo nga ipaabot ng mga pangutana o mga informasyon no sa imong pagsunod sa ato nga channel. Kuno sa ato nga pag-uban-uban karon, ato ang tagaagpagtagad ang Biblia ug nga kini related sa ato ang pag-improve nini nga ato ang channel pinaagi sa kani nga pag-apply sa monetization diin kini bunga sa ato ang mga kahigalaan nga mingtabang pinaagi sa pag hatag og impormasyon kung sa unsa nga paagi ta mo improve no. Pinaagi sa pagpakig-amigo o pag-share sa mga maayong mga idea. So, dako kain ako ni siyang kabubuton sa tanan ng mga higala sa ako sa YT. Kung ako ni siyang kasalamatan na bahin sa ako ang kasinatian. And then na hoping by next month makareceive na tao ga pin nga gikan sa admin sa YT. So karon na ako'y usa ka verse nga i-share sa inyo ha. Kini anhi makaplagan sa Proverbio kapitulo 11 bersikulo 24. So kini siya nag-isgot about sa kanang unsa ang benepisyo sa usa ka tinabuhi nga matinabangon. Gingon rinhi nga adunay nagasabulak ug nagadugang pagayod. Ug adunay nagatipig nga labi pa kaysa gikinahanglan apan kini nagadugang hinuon sa kawaladon. So dinhi na lang ani nga verse nato masabtan nga ang giving is a form of investment or investing. While nihatag ka or ni pakabana ka nga mutabang ngadto sa imong isig ka tawo, ikaw naka-invest ug usa ka maayo nga utang. So, kini nga maong kind of investment, usa ni siya ka biblical gani sa Acts chapter 20 verse 35. Ingon din ha nga, it is more blessed to give than to receive. Ang punto din ha sa Dios maong after we kanang decide to release our own blessing to other, ato ang ma-experience ang gitawag og ka-happy hormone nga madibilop ang mga maayong blessing nga naadi na sa ato anap nga na-preserve. Unsaon nimo pag-manage, unsaon nga ikaw magmalambuon. So, diha to makita diha sa verse nga atong gibasa ay Proverbio nga adunay nagasabulak ug nagadugang pagayod. So, kanadi ay pagsabulak or kanang pag-giveaway sa ato ang nabatunan ng mga panalangin, muresulta din ni siya og kanang gitawag og pagkamabungahon. Dili pwede nga hunahunaon sa usa ka tawo nga kanang sa diha nga mihatag siya, kanang mahutdan siya. Wala pa ko ka ila og usa ka tawo nga manggihatagon nga nawad-an. Example ana ang usa sa mga successful nga mga stock market investor kana sila ni Warren Buffett. Usas sa ilang sikreto nga nahimo silang successful mga investor kay sila nagapanglantaw nga makahimo og mga programs nga makapanghatag labi na sa ilang pagkreto mga foundation para sa mga bata. So ang ato ang punto din hima o nga pinaagi sa pagtinabangay kita mahimo nga nang bless sa tuwa nga pag-exist dili kay kanang nahimo ta nga alaot nga wad-an. Ayaw paghuna-una nga mawadaan ka kung mo decide ka nga mutabang. Ining paghatag usa ni siya ka form of investment. No? Nga kung imuha ni siyang gihimo, it is more blessed to give than to receive. So ang blessing, ang success, ma-kumpta ni mo na pinaagi sa imuha nga pag-decide na imuhang i-invest, ang imuha nga mga nabatunan, pinaagi sa pagtabang. So, ayaw pagkahadlok nga mutabang. Kung wa kay kwarta nga ikatabang,
itabang ang imuhang kusog, itabang ang imong panahon. Daghan nga side nga pwede ka nga makatabang diha sa imong mga higala, diha sa mga nakita nimo nga mga talabangon. Ayaw pagpanuko, don't underestimate God. Ephesians chapter 3 verse 20. Adunay dakong gahom ang Dios nga magapanggahom. Adunay dakong mahimo ang Dios nga magapanggahom diha sa sulod nimo. Inaagi sa imong positive nga desisyon, labi na sa desisyon sa pagtabang ngadto sa uban. Salamat kayo sa imong pag-uban-uban sa kuwa o akong mga panginaot. Kini nga ito ang content karon, makahatag ni siya o guide sa imuha sa imong mga desisyon. How to be a how to become successful for the future by investing o kana gipasika diha sa pagkamatinabangon. Salamat o God bless.